Mga kaigsunan o mga kaigalaan, kumusta? O maayong hapon kaninyong tanan. Ani anasab kaninyong alagad, Brother Aquilino Valencia, matod kaninyo nining mga langit kong lamdag sa kinabuhi nga gikan sa pagtulon ang PBC. O kini maong tulumanon, inyong mabati sa matag adlawng Domingo. O magapanginaot ako sa tanan karon nagasunod nining maong tulumanon, manginaot ako nga masabtan ninyo ang lunsay nga kamaturan. O kumusta na lang sa tanan nag-views karon sa Facebook o sa mga nagkalalaing radio set, manginaot ako nga naa kamo kanunay nga mamati nining maong pag-atod nako pinaagi sa Biblia o kuban usab sa mga referensya nga dili supak sa kasulatan. O kumusta sa akong mga kaigsunan karon diha, labi na din na sa California, USA, nila ni Rolito Jalil o iyang asawa, o diha sa Canada si GC Kumaling o sa iyang asawa nga si Lodlod o iyang mga anak. Ingon man usab diha sa Reno sa USA si Admin Valencia o si Achilles Valencia. Kumusta o manginaot ako nga naa kamo karon sa kadasig o kabaskog sa panglawas sa tanan karon nga nag-views dinhi sa Facebook. Manginaot ako nga ang panalangin sa atong magtutudlo maguban diha kaninyo. Ilabi na usab sa nagapamati karon. Manginaot ako sa dili pa ko maadto sa unahan sa ako nang giingon sa nang labay mga adlaw kun doon na kamay gimulo sa inyong panglawas, labi na kanang diabetes, kidney, o uban pang naa sa inyong ipamulo sa inyong kalawasan, ako magaingon kaninyo nga makuha kamo og sulunan o butangi og tubig o ang inyong kamot ibutang kay ako magapanalangin sa ngalan sa among balaan nga magtutudlo. Kay aron inyong may baluan sa mga mahal nga tigpaminuan nga ini si Divine Master Tomas de Irineo Sr. mag-aayos sa tanan ninyong mga gimulo. O humani ana, miinom kamo sa matag adlaw, buntag o tuhapon, mura na inyo ang imnon. Kay akong panalanginan, pinagi sa ngalan sa akong magtutudlo. Master, nining kahigayat, nining kapunon karon, naghangyo ako sa balaan ni mga ngalan, nga kung aduna may mga tao nga nagabuhat, nga nagatapion sa sudlanan nga naay tubig, panalangini ang tubig nga akong nga ilahang pagaimnon nga akong gihangyo gikan kanimo. Tagay og gahom nga makahatag og kaayuhan sa ilang mga sakit. Kidney, leukemia, diabetes, ang tanan-tanan nga naa sa ilang mga kalawasan karon. Pinaagi sa imong ngalan mahatagan og gahom ngadto sa ilahang tubig nga pagaimnon sa matag adlaw. Ug nganong kini man ang akong gihatod kaninyo mga higala ug mga kaigsunan. Kay sa daan pang panahon, adunay paghimo sa mga panalangin. Ang usa niini nga nagahangyo sa mga panalangin aron inyong masabtan mga higala ug mga kaigsunan. Usa na niini si Solomon. Ang iyang gibuhat sa iyang mga kapanahonan, kung ato lang basahon ang nakasulat sa ikarang Kronikas, Kapitulo 6, versikulo 12 nato pagbasa hangtod sa 33. Akong basahon una ni mga higala, kay daan pa sa kaning panahon na gihangyo ni Solomon ang Dios na kung dunay mga pangamuyo ngadto sa Dios nga ilang gituan, masakop man sa iyang pagtulunan ug dili, gihangyo niya ang Dios na panalanginan ang ilang pangapaghangyo uban sa pangamuyo usab ni Solomon. Basahon ko kining Biblia nga gitambayungan sa Protestante o Katoliko, ang Bagong Mayong Balita Biblia. Basahon ko kini, una ko muhatod sa timan ining kapunon karon. Ingon, kunya may tindog si Solomon atubangan sa larang sa Ginoo, tilo wala sa katawan sa Israel ug gibayaw niya ang iyang mga kamot sa pag-ampo. May gihimo si Solomon nga platapormang bronze nga 2x2 ka metros ang gitason, ingon man ang gilapdon og 1.3 ka metros ang gihabugon. Ya kining butang sa hawanan sa templo ug mitindog siya ibabaw niini.
Unya miluhod siya tubangan sa katawan sa Israel. O gibayaw niya ang iyang mga kamot. Nagampo siya o Ginoo ang Dios sa Israel. Walay Dios nga sama kanimo sa langit ug sa yuta. Matinumanon ka sa imong saan o nagpakita sa gugma mong walay paglubad. Sa imong mga sulugoon nga nag-alagad kanimo sa kinasing-kasing gayon. Gituman mo ang imong gisulti sa imong alagad nga si David. Na akong amahan, ang tanan nga imong gisulti, gituman mo gayon niining adlaw. Busa karon og Ginoo nga Dios sa Israel, tumana ang gisaad mo sa akong amahan, sa dihang ingon ka. Dili ka gayud kabsag kaliwat nga mulingkod sa trono sa Israel, kung ang imong mga anak mutuman sa akong mga sugo sama sa imong gibuhat. Busa karon Ginoo o Ginoo nga Dios sa Israel, matuura ang imong gisulti sa imong alagad nga sa David. Apan mopuyo ka ba dinhi sa yuta o Dios uban sa mga tawo nga bisan gani ang gitaskon bisan gani ang kinatas ang langit dili man paigo nga imong puy-an. Unsa pa kaya nining templo nga akong gitukod? Apan tagdain taon ang pagampo ug ang pangaliupo sa imong alagad o Ginoo nga akong Dios. Pamatian taon ang pagtuaw o pagampo sa imong alagad. Sa adlaw sa gabi, ug bantayan kining templo ha, ang dapit din ikaw gisimba usa pataling hugi ako kung magampo ako nga mag-atubang nining templo. Pataling hugi ang mga pangayupo sa imong alagad. Sa imong katawhan inigampo nila atubang nining dapita sa imong Pinoy-anan sa langit pataling hugi kami o pasalo ang among mga sala. Kung may makasala sa imong isikataw o papanumpaon siya og mani siya sa templo aron manumpa at ubangan sa imong halaran o Dios nga nanga sa langit pamatiya siya o hukmi kun sad-an siya suluti ang sad-an sumala sa ilang nabuha gantihi ang matarong sumala sa iyang pagkamatarong kun mapildi ang Israel sa gubat tungod kay nakasala man sila kanimo ug kunya maginulsol sila ug mga liupo sila kanimo dinhi ning maong templo. Patalong hugid sila gikan sa langit ug pasaylua ang imong katawan ug dadda sila pagbalik sa nasod nga imong gihatag kanila ug sa ilang mga katigulangan. Kun dili muulan, kun tungod kay nakasala man sila kanimo ug unya mga liupo sila kanimo dining dapita ug maghinulsol sa ilang mga sala sa dihang kastiguhon mo sila. Patay hugi sila diha sa langit ug pasaylua ang imong mga alagad, ang imong katawan ug tultuli sila sa dalan nga angay nilang subayon ug hatagi kulan ang imong yuta nga gihatag mo sa imong katawhan. Kung may gutom sa nasod ug kung may kamatay sa katawhan, kadaot sa mga tanong o may mga dulod o ulod na mukutot niini o kung sulungon sila sa ilang mga kaway o kung may katalagman o balatian mo abot kanila, pamatia ang ilang pag-ampo. Bisan kinsa sa imong katawan nga magbayaw sa ilang kamot o mag-ampo at tubangan niining templo ha. Tungod sa kasakit o kasubo nga ilang giantos, o Diyos nga naa sa langit, pataling hugi o pasaylua sila kay ikaw ray nasayod sa kasing-kasing sa tao, hukmi sila sumala silang binuhatan. Aron nga sila madlukon na kanimo ug magkinabuhi na subay sa imong kabubuton samtang magpuyo sila sa nasod nga gihatag mo sa ilang mga katigulangan. Kung may usa ka langyaw, o ni ana ang punto, kadto panalangin to sa mga sakop sa katawhang Israel. Kini dili ni sakop, pero niya ang iyang usab nga pangamuyo nga to sa katawan nga dili sakop sa katawang Israel. Gingon ni Solomon sa pagsulti, kung may usa ka langyaw nga man ni tungod kay nakabalitaan man siya danhin sa gamhanan mo ngalan ug magampo dinhi patalinghog diha sa langit ang tanan niyang ipangamuyo kanimo aron ang tanang tao sa kalibutan makaila og magbaton ug kadlok kanimo sama sa imong katawan ang Israel ug sayod sila nga imo kining templo ha nga akong gitukod. Timan-an nato mga higala karon. Muni ang akong usa ka basihanan nga pinaagi sa ngalan sa balaan nga magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Siya ako maghangyo kung kamo naan nagakupot sa sudlanan nga tubig
patalihugi master ang akong paghangyo nga kanila nga naa karon nagakupot ug ilang gamiton sa pag-inom ang tubig ug ayuwa sila may tungod sa imong balaan nga gahom. Inaot karon master nga na ikaw nagasud-ong ini ang akong buhat na nangamoy ako kanimo nga dagaan og gahom ang akong paghangyo kanimo ngadto kanila nga nagainom sa tubig. O karon mga higala sa diha nga mainom kamo sa tubig, muhangyo kamo sa dapit sa ngalan ni Master Tomas D. Señor nga mao ang Espiritu Santo, muhangyo mo nga panalanginan ang tubig nga inyong pagainom. O saan yan yung tungura? Manghinawt ako nga inyo kining nasabtan ning tanan. Kay akong gikuhaan ang basihanan sa panahon sa Israel nga mao si Solomon nga anak ni David. Naghangyo nga to sa Dios nga magagahom. Naghangyo usab siya na doon na may nakasala o wala makasala o mga muyo dito sa atubangan sa templo. Nag-ingon si Solomon nga pataylihugi sila sa ilang mga paghangyo. Maingon usab ni ining tungura karon, mahangyo kamo sa ngalan sa balaan nga magtutudo Divine Master, Master Tomas D. Señor, nga maong katumanan sa Espiritu Santo, pataylihugi sila Master, o pataylihugi ang ilang mga paghangyo o pagampo. Kung nini tungura mga higala o mga kaigsunan, ani nakita nining tema sa kapunon, balikon ko, wala lang nako madakaron ang usan ako kasi cellphone nga tuwa dito ang mga text message ni Yunerki Amer Garbo na amagod siya mga text mga higala tuan habilin ang cellphone kay ako man tunggi Charles God wa na ko makuha dayon ang iya mga text matud pa niya kay inclick man kuno daw ang mga sitas nga gigamit sa Iglesia ni Cristo. Nag-ingon siya din sa ayang mga text kanako nga pangita og mga bersikulo dili kay mag-awat-awat daw kuno ko kay dili man kuno na haong lugar sayang pagsabot dili na muhaong diri kanako kay nagagamit ko sa sitas o sa kanang kapitulo o bersikulo sa Biblia niya sa Iglesia ni Cristo daw kuno na pero alang sa kasayuran nimo Yunerki Amer Garbo na as Carmen Bohol ining tanan, bisan pa ang Iglesia ni Cristo, di lang ikalain sa mga membro, kung doon na may nagsunod karon o mga ministro pananglitan, na kuan lugar ni karon nagamit na kuan ang inyong pangalan sa inyong pagtulunan, tungod man aning Yunerki Amer Garbo kay ang ako God nagbase man ko og kasulatan. Unya ang kasulatan nga akong gibasihan, nagkapariha lugar sa inyong sita sa Biblia. Mamanggani nga sa Pinadiag City 1, 2 ug 3 nga gigamit sa lugar din namo o gigamit sa anak ninyo. Kamo say nag-ingon sa inyong pasugo nga nag-ingon kung dunay mga propesiya sa Biblia unya dili muhaom nga imong gigamit-gamit daw unya dili muhaom sa pagtulunan matud pa sa inyong pasugo nga nakapangawat ang tao o ang pagtulunan sa manako o ang pagtulunan ng PBCM nagagamit og mga sitas unya dili kanina mo munang giingon sa pasugo sa Iglesia ni Cristo na ginumala ni Igsoon Felix Manalo nagapangawat lugar mi pero tanawon lugar nato ni karon kung dili pa muhaom kung muhaom ganini unya sa dapit naman sa Iglesia ni Cristo, dilang ikalain sa akong mga kahikalaan din nga sa una, nagkauban may diha sa pagtulong sa pagsusis kamaturan sa DYFX. Ang mediator ato si Mitch Enriquez, o si Mike Aton. Nunya, tulungan to sila si Bibar, si Bibar, o si Igsoon Ben Fernandez, o si Igsoon Pipi Campos. Nya, doon na sa tuyo usang nga lagnil. Di lang ako walang ko kalimut nalimtan lang ako ang iyang apelyido sa among pagtuking atong panahon na pagsusit sa kamaturan sa Iglesia ni Cristo diha sa DYFX usay magkapariha ang among mga sita santo ingon dayon ang mga ministro sa Iglesia ni Cristo nga pariha kami og sanina puti pero ang tumoy na piko kay ngano
Mingon man may nga ang katumanan sa gisaad sa tagna sa Biblia mao si Divine Master Thomas D. Eugenio Sr. Busa sila nag-ingon nga piko pareha og sa gina kay ngano man pareha man mi og mga sita sa Biblia busa niya atong susihon higala og mga kigsunan og kanimo yunerke. Basahon ko pagbalik ang pinadayag nga imong giingon nga kuan mi sa sitas ani nangilog mi o nagsundog-sundog lugar kuno mi. Nya giparis dayon sa kini sa Isaias kapitulo 46 ug ang bersikulo 11. Ug kanang maong giparis na nila sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Akong basahon mga higala ug mga kaigsunan. Una ko moadto sa Isaias 46:11. Niya nag-ingon. Tapos nini nakita ko ang upat ka manununda nga na nagtindog diya sa upat ka tumoy sa yuta ug na nagpugong sa upat ka hangin sa yuta aron walay hangin nga mahuyop sa yuta o sa dagat o sa bisan unsa nga kahoy. Unya nakita ko ang laing usa ka manununda nga mikayab gikan sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan ang upat ka manulunda nga hinatagan sa kagahom sa pagpangdaot sa yuta ug sa dagat. Ug nag-ingon kanila, ayaw usa ninyo pagdagmali ang yuta o dagat o ang kakahuyan hangtod nga ang mga ulipon sa atong Dios amo nang katimbrihan diya sa ilang mga agtang. Timan-an, dunay usa ka manulunda nga mikayab sa silangan sa adlaw ug nagdala sa timbre sa buhi nga Dios ug sa makusog nga tingog iyang gisinggitan. Timana ha, gisinggitan niya ang upat ka manulunda nga nag-ingon ayaw sa ninyo pagdagmali ang yuta o ang kakahuyan ug dagat. Muna iyang singgit sa manulunda nga mikayab sa silangan. Unyang giparis man nila ang Isaias 46:11. Sa unsang paagi nga nasumpay lugar nila ni tungod niining pamahayag sa 46:11. Ingon niining nagapahayag. Nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam. Gikan sa silangan ang tao sa akong pagtambag, gikan sa usa ka halayo nga yuta. Oo, ako nang gisulti, ako usab nga paghahimuon kini. Ako nga gitinguha, ako usab paghahimuon. Matud dinhi, doon naman ko ni pagtawag sa dumadagit nga langgam na sa silangan. Pagkabasa sa silangan, sa gingon, unya nakita ko ang laing manununda sa pinadayag ni nga mikayab gikan sa silangan. Pagkakita ng silangan, giparisab nila 46:11 kay naaman diri silangan. Mga higala ug mga kaigsunan sa dili kung pananglit dili ni nako hatag ang tin-aw niya sa sunod naman sang Domingo ako ning pagisgutan kay aron makuha ginato ang buot gipasabot sa gisgutan sa Biblia. Dinhi dunay silangan sa Isaias 46:11. Sa pinadayag City 2 naay silangan pero kanang naay manununda nga mikayab sa silangan nga nagsinggit sa upat. Ang pagsinggit ug ang pagtawag dunay diferensya. Lahi ang tawag, lahi sad ang pagsinggit. Kinahanglan klaroon nato ng singgit, klaroon sad nato na ang kanang tawag. Kay kung ang Biblia mo atong kuhaan og dakong pagtagad kanang singgit, aron mahatag dayon nato ang buot gipasabot, ingon nini sa Isaias 58:1, suminggit ka sa makusog, ayaw pagpunggi ipataas ang imong tingog, sama sa usa ka trompeta ug ipahayag sa akong katawan ang ilang kalapasan sa og balay ni Jacob ang ilang kasalanan. Dunay singgit. Pero kanang singgit doon ug ato nang kuhaon ang formula unsay buot ipasabot anang singgit. Kung ani nato sa basahon sa Hunas, mga higala ug mga kaigsunan sa Hunas kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 ug 3 gaingon. Tuwindog ka, umadto ka sa Nineve, kanang dakong syudad ug suminggit ka batok nana kay ang ilang pagkadautan midangat sa akong atubangan. Apan si
Hunas, versikulo 3. Apan si Hunas mitindog aron sa pagkalagiw paingon sa Tarsis gikan sa atubangan niyo ba og siya milugsong ngadto sa Hupi og nakakaplag usa ka sakayan paingon sa Tarsis busa mibayad siya sa plite niana og misakay niana aron pag-adto uban kanila ngadto sa Tarsis gikan sa atubangan niyo ba. Wala mo tuman sa pagsugo sa kangyubang ni Hunas. Misakay noon siya sa usa ka sakayan kung paglikay sa gisugo sa Dios. Pero unsa man ang sugoan nga gisugo ni sa Dios ngadto kang Hunas kay nag-ingon man tumindog ka madto ka sa Nebit kanang dakong syudad ug sumingit ka batok niya kay ang ilang ka pagkadawtan bidangat sa akong atubangan. Unsa man ang suko sa isang pagsinggit. Kung diri na nimo pasahon sa Hunas Kapitulo 3, versikulo 1 ug 2, ingon ini kapayag. O ang pulong niyo ba bidangat kang Hunas sa ikaduha nga higayon na nag-ingon, tuwindog ka, madto ka sa Nebit kanang dakong syudad, ug walihan mo kini sa wali nga gisugo ko kanimo. Usa, kanang singgit nga giingon sa Isaiah 58:1, sumingit ka sa makusog ayaw pagpunggi ipataas ang imong tingog. Kana diing singgit kung sa Hunas na nato pagabason, wali di ay na. Karon, kung ang Isaiah 46:11 nagtawag o kanang singgit nga gisgutan sa pinadayag, nakita na nato wali. Di man na, dunay diferensya sa tawag, dunay diferensya sa singgit. Ato nang nakita nga ang singgit mao ang pagwali. Karon, kung ang wali man kaya mao ang gidala sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo, mga higala. Unsa man ang wali nga ilang gidala, mao ba kanang kahimpitan mga higala ug mga kaigsuonan? Basahon ko ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko sa Unang Korinto Kapitulo 8 hangtod nato pagbasa sa 10. Sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko ang bagong mayong balita Biblia. Gingon, ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumay-labay lamang. Ang mga hiya sa pagsulti lahi nga pinulungan mawala og ang kahibalo mahanaw apan ang gugma dili gayud matapos. Kay ang atong kaalam ug dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Timan-an may dala silang mga mensahe nga dili hingpit apan kun ang hingpit mo abot na kadtong dili hingpit mawala. Ang dili hingpit daw matud pa ni Apostol Pablo siyang pamayag na mawala ang puno ng dili hingpit kay dunay mo abot nga hingpit. Nya kanang hingpit nga moabot kung moabot na kanang hingpit nga mga mensahe kanang mensahe nga dili hingpit mawala man puno na. Pero unsa man ang mensahe nga ilang gidala nga dili hingpit matud pa ni Apostol Pablo. Kung basahon nimo ang Biblia, yapon ang bagong mayong balita Biblia sa Roma Kapitulo 10 ug ang versikulo 17, gingon, busa ang pagtuo nagagikan sa pagmati sa mensahe. Ang mensahe nagagikan sa pagwali kang Kristo. Sa Biblia nga gitabayuman sa Protestante ug Katoliko, kana ding mensahe nga ilang gidala mao ang pagwali kang Kristo. Unya matud pa niya ni Apostol Pablo, dili man hingpit. Karon kay di man hingpit. Angay ba ka ng pabilina? Si Apostol Pablo gyapon ang muhatag pagpadayag niya na. Hebreanon Kapitulo 6 ug ang versikulo 1. Busa magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan. Ug dili kita magpabilin diyan ang unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Dili na nato balikon ang mga pagtulunan may tungod sa paghinulsol gikan sa mga buhat nga mosampot lang sa kamatayan ug ang mga pagtulunan may tungod sa pagtuo sa Dios. Matud pa dinhi. Gusto mo pa doon kita na singkod nga pagtulong, dili ta magpabilin sa unang anang sa mensahe nga Kristohanon. Sako pa, ipasigadaan ang tao nga nagdala na ng mensahe nga Kristohanon nga matud ni Apostol Pablo dilimpit. Unya, matud ni Apostol Pablo nga kanang mensahe nga dilimpit, pagwali kang Kristo niya, biyaan ang mensahe o ang wali kang Kristo. Mo man ang ipasidaan ni Apostol Pablo, kay dunay mensahe nga moabot nga hingpit. O ang mensahe nga mabot, munang wali na dapit sa Espiritu Santo. Bosa niya na ka, nasulbad na to ang wali. Na o ka nang maong mensahe o ang pagwali sa mga
higala na to sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo, di lang ikalain, okay? Nag-abli man tag kasulatan, kini ang atong pag-abli, pagbasi mo lang diha nga magtuot na to sa Dios. Busa niya, kung kanang mo'y sundol, niya dili hingpit, mahingpit di ay lugar kung iwali na lang ang kanang Biblia nga dapit na sa kang Kristong pagtulunan. Dili, sila ang nagdeklara ang mga apostoles. Busa ang saan man ron nimo nga mamahingpit lugar na. Dili gyapon ka makakat-on og kaluwasan, di ka makaangkon og kaluwasan niya na. Niya, unsa man di ka ng tawag, duruha kamatang sa tawag mga higala. Kaya ang dunay tawag na pinaagi sa wali. Dunay tawag sa na dili pinaagi sa wali. Basahon ko, mga higala, ang Buhat Kapitulo 10 ug ang bersikulo 16. Atong tinawon ang gipadayag sa Biblia, mga mahal nga tigpaminawan. Kapitulo 16 ug ang bersikulo 10. O sa kita niya, sa pananaw diha-diha, nang limbasog kami sa pagikan paingon sa Macedonia, sa nasabot namo nga gitawag kami sa Dios aron sa pagmantala sa mayong balita ngadto kanila. Kada daing pagtawag mao sa lain pagkasulti, balita di na, pagwali di na dawbe. Kay ingabot man panahon, ingabot man ang panahon nga dili naman na lugar paributon. Kay ngano, sila nagdeklara ang mga apostoles, dili pa man hingpit. Pero ato lang ikuha, may tugod ka ng tawag. Kay ang tawag sa atong na susi, mao man ang pagwali. Hain man ang usa niini na may tugod anang pagtawag. Dunay pagtawag pinaagi sa pag-ampo. Nya, ang atong gibasa ang King James Version man nga naghisgot nga nagatawag sa usa ka dumadagit nga langgam gikan sa silangan ug ang tao sa akong pagtambag gikan sa usa ka halayo sa yuta nga yuta, o ako nang nga gisulti, ako usab nga paghahay na buon kini, ako nga gitinguha, ako usab nga pag-imuon. Kung ang Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko, kining Isaias Kapitulo 46 ug bersikulo 11, kung dinhin nato basahon, giyon sa nani sa pagpahiluna sa pagpadayag. Ang bagong mayong balita Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko, iyon yan. Gikan sa sidlakan, magtawag akong tao, usakdop siya daw banog, ug buhaton niya ang akong plano, ako ang nagsulti nini ug matuman gyud kini. Sa Biblia nga gitambayungan sa Protestante ug Katoliko, kini sa pagpayag. Gikan sa sidlakan, magtawag akong tao. Tao na sa kahimtang ang kanang langgam nga dumadagit. Giingon man, basahon ko pagbalik. Gikan sa sidlakan, magtawag akong tao, musakdop siya daw banog, ug buhaton niya ang akong plano. Sa ato pa, tao nagsimbolo og langgam, pero dili gitawag na ni og banog. Sa ato pa, kanang nagtawag ug dunay gitawag. Ang nagtawag ug katong gitawag. Kinsa man tong gitawag? Sa unsang paagi nga pinaagyan na tawag, lahi man ang singgit ug lahi man sana ang tawag. Ang Biblia mohatag og tin-aw. Unsa ba ang tawag nga atong pagabasahon mga higala ug mga kaigsuonan? Sa Salmo atong pagabasahon, kuha ta og usa ka ehemplo sa tawag. Salmo Kapitulo 4, bersikulo 1, ang atong pagbabasahon hangtod sa 2. Tubagon mo ako sa diha nga magtawag ako o Dios sa akong pagkamatarong. Gibuhian mo ako sa diha. Gibuhian mo ako sa diha ako sa akong kalisdanan. Kaloy ako o patalihugan mo ang akong pag-ampo. Sa atong nakitang pahayag, matod ni David siyang Salmo, tubagon mo ako sa diha nga magtawag ako o Diyos sa akong pagkamatarong. Gibuyaan mo ako sa diha ako sa akong kalisdanan. Kaloy ako o patalinghugan mo ang akong pag-ampo. Kana dayong tawag, pag-ampo dahil na. Nakinsa man ang tao nga nagtawag nga gigamit niya ang pag-ampo sa Isaias 46:11 aron motunga ka ng tao.
na sama sa langgam na nagdagit. Niya, kinsa ang katumanan ni ana mga higala ug mga kaigsunan? Kanang tao nga nagtawag usab og tao, mao ang atong Ginoong Hesukristo. Basahon ko sa kining Buhat kapitulo 2 ug ang bersikulo 22 mga higala. Mga tao sa Israel, patalingi kininyo kining mga pulunga. Si Jesus nga Nazareno, tao, nagipahimatud-an kaninyo sa Dios pinaagi sa gamhanang mga buhat ug mga kahibulungan ug mga kilanan. Nagihimo sa Dios pinaagi kaniya sa tiluwalan ninyo, sumala sa inyo ng nasayran. Si Hesukristo tao, ug kining Hesukristo nga tao, nagtawag usab og tao. Kinsa man iyang gitawag? Basahon ko kining English version nga sa John chapter 14 verse 15 to 16. Ingon ini nakapayag mga higala ug mga kaigsunan. Ingon ining nakasulat. Gingon sa pagpahayag. If you ask me for anything in my name, I will do it. Who will stay with you forever? Matud pa dinhi mga higala ko nga sa John chapter 14 verse 15 to 16 ang atong pagbasahon. If you ask me for anything in my name, I will do it. I will stay with you forever. Sa Good News Bible. Pero anita sa King James Version, mga higala ko, sa maugyapong chapter 14 verse 15 to 16. If you love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Matun ni Hesukristo, if you love me, keep my commandments, and I will pray the Father. Kanang I will pray the Father, and He shall give you another comforter. Sa ito pa, nag-ampo si Kristo na ipadala ang laing malalaban ng mong Espiritu Santo. Basahon ko sa King James Version nga pinulungan nato. Gingon kini, kung igugma kamo kana ko inyong pagatuman ko mga sugo ug ako mga muyo sama kanang pagpangamoy mo nang pagampo. Ug kamo iyang paghatagan og laing malalaban nga makikuban kinyo hangtod sa naturan. Ang laing malalaban mao ang Espiritu Santo. Ug kini Espiritu Santo daan ang gitag na tao sa kahimtang. Dunay tao nga nagtawag sa tao. Kinsang tao mao si Jesucristo. Dunay tao iyang gitawag mao ang Espiritu Santo sa katumanan. Unya, mao man siya ang gisgutan sa Biblia nga mga tagna na og dili mo haom. Matod pa sa basahon sa Iglesia ni Cristo sa ilang pasugo. Ang mga propesya sa Biblia unya imong gamiton ug ipahaom nimo unya dili mo haom, nakapangawad ka. Naabas Biblia nga dunay paghisgot sa pagpangawad. Basahon ko kining Biblia sa Jeremias kapitulo 23 ang bersikulo 30 gingon. Busa aniya karon, ako batok sa mga manalagna nga nagayon siya ba? Nga nangawat sa akong mga pulong ang tagsatag gikan sa iyang iskataw. Kung ang usa ka manalagna pananglit, usa ka magwawali, usa ka pastor o unsa pang iyang title sa iyang pag magwawali, matud pa sa Biblia, kung ang imong gigamit dili haom sa imong pagtulunan, dili haom sa imong pagpadayag, matud pa sa ato nang nabasa gingon. Busa niya karon ako batok sa mga manalagna nagingon siya ba nga nangaawat sa akong mga pulong ang tagsagikan sa iyang isigataw. Maka gitawag kag nangawa. Kusa walay kalainan sa ilang pamahayag sa mga igsuon nga mga ministro sa Iglesia ni Cristo nga sa ilang basahon nga kung adunay mga propesya sa kasulatan unya imong gagamit niya di muhaom, nakapangawat ka. Kusa hain man ini nga muhaom. Kining pagpadayag karon lugar namo nga dunay tao nga nagtawag og tao. Kinsang tao nagtawag nga ang paggamit sa pagtawag mao ang pagampo. Kaya atong gisusi ang tawag dunay tawag ng pagwali. Una ang katong wali nga gigamit dili man hingpit kung saan man imo pagkaluwas. Nga di man ko hingpit. Na hain man ang hingpit nga
ikaluwa sa tao. Nga ana mao ang ana na ang tao ipag-ampo. Niya sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan sa King James Version nga itong pagkabason. Apan kamo mga nigo magkinanglan managtubo diha sa inyong balaan o yamot na tinuan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa sa Espiritu Santo ang tao gitudlo nga na mag-ampo. Kay ang adto sa atong Ginoong Kristo adto ka mag-ampo. Mismo si Kristo nagtudlo sa ato nga ang nakuptan niyang mga butang gikan sa amahan waon na sa Espiritu Santo. Unsay basihanan nato? Ingon sa Biblia sa Juan kapitulo 10 bersikulo 7 hantod na to mabasa sa 10, 3 hantod sa 15. Ingon ini kapay. Nganay sugilan ko kamo sa tinuod nga may alam kaninyo nga mopahawa ako. Kay kun dili ako mopahawa, ang manalaban dili mo anak kaninyo apan kun mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Ug abot na niya iyang pailon ang kalibutan may tungod sa sala o sa pagkamatarong sa ako. May tungod sa sala kay sila wala man mosalig kanako. May tungod sa pagkamatarong kay ako adtuman saman. Ug dili na kamo makakita kanako. Naunsaon man nimo karon? Nga sige kang naglaom nga si Kristo, Jesus Christ is coming, Jesus Christ is coming. Unya samtang si inyong gituhuan nga mo coming, di man mo coming. Nga matud pa ni Kristo, dili na kamo makakita kanako. Basaha ang Mateo 23:37 hanggang 39 na nag-ingon si Kristo. Ug dili na kamo kanako makita mag-usap. Naunsaon mo nga di naman mapakita og usap sa Kristo. Nga sige mo naglaong nga mo balik. Sayang kayo ang inyong pagtuo pag-ampo. Kay ang pagpadayon sa atong Ginoong Kristo, basahon ko balik ang kapitulo 16 bersikulo 7 hangtod sa 10. Dayon iditso na to sa 3 hangtod 15. Nanay sugilan ko kamo sa tinuod nga maayo lang kaninyong mopahawa ako. Kay kung dili ako mopahawa ang malalaban dili mo anak kaninyo. Apan kung mopahawa ako siya ako ipadala kaninyo. Ug inigabot na niya iyang pailon ang kalibutan may ito sa laod sa pagkamataron. May tungod sa kay sila wala man mosalig kanako. May tungod sa pagkamataron kay ako moadto man samahan ug dili na kamo makakita kanako. 13. Inikabot sa Espiritu sa kamaturan mo kini ang Espiritu Santo nga ingon sa atong Ginoong Jesucristo. Kini siya mao magatultol kanyo nga tus tibok kag kamaturan. Kay siya dili magasulti siyang kagalyong pagbulutan. Hinunuwa ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti og mga butang o malabot, iyang igatug-an kaninyo. Siya, referado sa lain malabang ng Espiritu Santo, magapasidungog ka nako kay siya magakuha man sa mga butang ani akanako. Og iyang ikasugilon kini kanyo, ang tanan nga ginahuptan sa man kini ako. Maman gani nga gingon ko nga siya magakuha sa mga butang ani akanako, iyang ikasugilon kini kanyo. Kwaon man ang butang anak huptan ni Kristo nagikan sa manan o kanang gikan sa manan gitugyan kana. Mateo 11:27. Ang tanang butang gitugyan ngadto siyang anak ug way nakailas anak gawas aman ug walay nakailas aman gawas anak. Busa gikaymutan samahan ang pagtugyan ngadto sa tanang butang. Unya unsa kanang tanang mga butang Mateo 28:18. Ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gitugyan kanako sa akong ama. Unya kanang tanang kagahom ug kanang tanang mga butang matud pa ni Kristo. Waon ang mukuha mo ang laing malaban nga mong Espiritu Santo. Na unsa pa may inyong lugar tinguhaon sa pagtuo. Kung kamo nagtuo Dios, nga niyang Diyos nga inyong gituan, wala na dito ang mga butang. Sama pananglitan ron, atong kuhaan og ehemplo. Kinindagan sa atong nasod ang nagdala karon sa Presidente Duterte. Unya, pag-abot sa 2022, doon na may kanang eleksyon. Unya, dili naman siya presidente. Kinsa naman ang mo buhat magtudlo na sa mga butang angay pagaboton sa mga Pilipinhong sakop sa Pilipinas sa nasod sa dili atong gipuy-an. Ang lain na sa presidente magkuan pa bagyapon ang Presidente Duterte anang panahon naggawas kang siya mahimong vice sa iyang anak unya mingon ang anak mo dili ko makasugakon amahan itugyan ko pagbalik na mo na ingon siya gyapon ang makapuli kon pananglit may tabugin anak unya, kaya ang Biblia nagtudlo man nga ang mga butang sa amahan gitugyan sa anak o ang mga butang sa mga nasa kamot sa anak, ingon man ang anak, gikuha naman sa laing malaban mong Espiritu Santo. Mamanggan nga gitudloan kita nga ang pagtudlo diri sa Biblia, anak na kita mag-ampo diha sa Espiritu Santo. Kusa, nining panahon na karon, among gigugol ang among mga panahon aron kamo makadungog. Asa ang atong kaluwasan? Mamangganin sa among pagpadayag
sa Biblia nga naa na kita ni anang bag-ong ngalan. Pinadiyag 2:17. Basahon ko. Ang tao gikinahanglan na mag-alaga diha sa dapit sa Espiritu Santo, kaya ang Espiritu Santo magbaton og ngalan. Pero asa makita ang ngalan niya? Ako nang basahon na pinadiyag 2:17. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatilog sa sulti sa Espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang mga madaugon pagkatagaan ko sa manang at tinagbuan o paghatagan ko siya usa ka gamay batong nga puti nga sinulatan og usa ka bagong ngalan nga dili masabot ti bisan kinsa gawas kaniya nga may magadawat nini. Nanay bagong ngalan asa? Nasa batong nga puti, kanang bato dili na batong nga literal. Kung basahon nimo ang Biblia mga higala ug mga kaigsuonan, dili na bato nga literal. Kay mismo pa si Zorobabel gitawag na siya og Pangulong Bato. Basahon ko gingon sa Sakaras kapitulo 4 ug ang bersikulo 7. Kinsa ba ikaw o dako nga bukid o sa tubangan ni Zorobabel? Ikaw may mong patag o ang iyang pagulaon ang Pangulong Bato uban ang mga pagsinggit grasya ngadto kanang sa Biblia kanadaing bato gitawag ng pangulo. Busa kanang bato pangulo na kay si Kristo sa Episodio 20 gitawag ng bato sa pamangkan. Gingon kana sa Episodio kapitulo 2 bersikulo 20. Kamo mga tinugod ibabas sa patukuran ng mga apostoles ug mga propeta nga nini si Kristo mao ang uluhang bato sa pamangkan. Si Kristo bato sa pamangkan. Kung Salmo 18:2 siyo ba bato? Ang Biblia nagtudlo dunay tulo ka bato. Amahan bato, si Kristo bato sa pamangkan, kung saan dapit si Espiritu Santo, bato nga puti. Mga pangulo na sa mga pagtulunan. Muni ang hatag ang pagulagway sa Biblia. Busa, gitudluan na mo kamo ni ining maong maayong balita alang sa kaluwasan. Nga kamo, makabaton usab ni ini. Nga kinahanglan na nakita dapit na sa Espiritu Santo. Kinsa ang Espiritu Santo nga kanunay namong gihatod diha kaninyo, gipalaila kaninyo, mao ang among magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Busa ang Espiritu Santo magbaton og lawas, magbaton og bag-ong ngalan kay ang unang panahon. Siyo ba? Tao nagpakita siya dito kang Abraham. Basahon nimo Henesis 18:1 og 2. Tuwa dito, basaha. Na dunay tulo ka lalaki nga mitunga sa balong-balong ni Abraham sa dapit sa Mamre. Busa iya pag ipakaon kanang tulo, gipahimasaan pa. Busa naana nga gisgutan dunay tulo, amahan, anak ug Espiritu Santo, wala mapaila ang katong duruha. Busa mga higala ug mga kaigsunan, manginaot ako nga inyong nasabtan kining tanan. Amo kamong gihangyo nga nining panahon na karon sa dili pa moabot ang katapusan na anak kita sa tinuod nga pagtulunan ang dapit sa Espiritu Santo. Siya ang kanunay na tong tawgon panahon sa kalisod ug kalisdanan, labi na nining panahon karon nga ni anak tubang ta ug balatian nga gitawag og coronavirus. Daghan pang mga ngalan sa mga virus karon nga nitugpa dinhi sa ato ang kalibutan. Busa mga higala ug mga kaigsunan, magapanginaot ako, sunda lang gihapon ako ninyo sa sunod nga mga panahon, sunod Domingo, aron inyong madunggan ang dugang pa. Kaya wala pa nako mahurot pagbasa ang gihisgutan nga may tungod ni ining tao nga nagtawag og tao nga mao na ang Espiritu Santo. Busa mga higala ug mga kaigsunan, medyo napupos na sad ang akong higayon na karon. Manginaot ako sa sunod Domingo, pamati agyapon ang akong pagmamatol dapit na sa Espiritu Santo. Basta wala naman kitay oras, kining ubos ninyo higala, Brother Aquilino Marisa, ug sa ngalan usab sa balaan nga magtutudlo Divine Master Tomas de Eugenio Sr. Maayong hapon kanatong tanan.